Hello guys, good afternoon. Kay nandun ba mo atong story about sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, nagrepresent siya og kinabuhi, then at the same time kahoy sad siya nga naghatag og knowledge about good and evil. Madungog na to na sa story gikan sa Bible or mabasa na to sa book of Genesis. Katong gitawag bitaw nila og fig tree, kahoy Igera. Ana di ay kahoy Igera sa Bisaya pa. Nakainundom lang ko ba nga ang story about Antonia is mo dito siya ang leaves niya na yung dahon mo ay nakahatag og garments mangsuot nila ni Ivog ni Adan sa diyang nakasala sila sa Ginoo. So ako ipakita ninyo guys ha, unsa to nga klase nga kahoy, gitawag mo to siya og fig tree o kahoy Igera. Ako ipakita ninyo. Okay, so mao ni siya gitawag og fig trees. Kani siya nga ang pangutana ani og kahoy ba ni siya o bulak, kay mura man pud og gamay ra kay siya og tawgon siya kahoy gyud kanang tree. Gamay man, mura lang siya og bush. Unya tawgon po nimo bulak, wala po kay makita nga bulak. So, sila pa sa mga karaang tao na ang bulak ko na ni nakatago lang, nakatago lang siya og asa pud siya nakatago diya daw sa iyahang bunga. So tan-aw na to ha unsa ang iyahang bunga. Kani mao ni iyang bunga. Ala siya. Ano gitawag nila og prutas. Prutas kuno ni aning kahoya. Dayon sila pa ang mga bulak ani is nakatago sa ihang prutas. Unique pud no. Dili nimo makita kung asa siya mutubo sa mga stem ba niya. Diri day sa ilalom sa diri day sila nakatago sa bunga. So inani day siya kung asa to ha. Kani makita niyo ning gagmay kaayo. Kani kanang murag na ining tipak bitaw. Mo-open na siya. Diha na dahil magikan na iyang prutas. Maklaro ba ni mo nga naa siya murag kanang kaning mga tipak diya na mag-open na iyang prutas diya magsugod. So kainundong ko ba nga mao nagihimo nila nga cloths ni Adam ug ni Eva. Patawar gid ang dahon no magdahon sa kapayas. Kung giunsa nila ni nga nahimo ning sinina, gamay ra gud siya. Ako mag-imagination ato nga naghimo sila sinina ang pagsuot dako kay siya nga leaves. Gagmay ra man di ay no, giunsa ni nila gisumpay-sumpay ni nila. Antud nakahimo siguro og tanang tapis gyud sa tibok lawas. So na-conscious lang ko nganong nakahimo sila og sanina pangsuot out of this shape. So gamay lang siya. So ang gitawag ani nga prutas mo ni siya itawag og sikonium. Kung nagalin na siya kanang open gamay, ma-open na siya, opening gamay, diya mo sulod ang was kana bitaw murag gagmay kay lampinig or lampinig. Mag-pollinate na siya dinha, mag-fertilize siya dinha. Ang iyang mga pollen bitaw nga murag
sperm ba sa bunga murag mangitlog na gani siya. Oh. Dayon musulod ang was diya, ang lampinig. Ihada yun tong i-transport sa laing tanom na sad. Then maghatag siya dito og fertilize mo na po ito yung makahimo og bunga na sad. So, ingon ana. So, mo ni siya, ang fig tree, sila pa, bush, ramang yun kuno ni murabag, dako lang kayo nga sagbot. Dayon, ang mutubo ni siya within 3 to 5 years. Nya kaniyang bunga, pwede ni siya himon og jelly. So, special ni siya nga tree, kaya ang mukhaon ani, kwaknet, unggoy, mga langgam, o, muli mga pagkaon nila. So, dugay ni siya, tinanom ni mo, mga 3 years pa, usa siya mamunga. Then, padayon na siya between 3 and 5 years, usa ni siya mamunga. So, first time na ko ning kakita og fig tree. So, gi-sample lang magali ni sa Ginoo, no? Katong ihang gitonglo bitaw nga kahoy nga wala mamunga, mao ni siya nga klase nga kahoy. Fig trees. So tanaw na to yung bunga ha, kay ingon pa nila nakatago daw diya ang bulak. So nakoy giandam diri nga bunga nga ako nang gihiwa. Kani siya Nako ni daghan kay bulak diya nakatago. Dili lang kay nato makita. Pero sila pa, naagi daw din nakatago ang mga bulak. It's a flowerless tree. Kahoy nga dili makita ang bulak. Pero naagi daw ko na ni siya bulak. So, okay friends. Kabalo na ta, unsay fig tree, unsay igera nga kahoy nga gigamit ni Lord dito sa Biblia. Finally, kakita na jud ko unsay porma, unsay hitsura. Murdako lang kay siya nga sagbot, pero a very special tree. No? Okay, na-starring yun siya sa Bible. Okay. Ako ni tugnaw naman din. Naka-outfit na po kong timbugnaw, pero magmas pag yun kay bugnaw, kaayo ni ginhawa. So, salamat sa inyong pagsunod. Sa akong programang Bodyong Bisaya, mo ni si Pilar Gans. Bye-bye. Salamat.